Ang pag-ila sa mga kolor ang labing unang lakang kung buot ikaw mamahimong pintor. Apan posible baka kini alang sa adunay suliran sa pag-ila sa mga kolor o usang gitawag nga color blind. Kana ang dungan natong sayran sa lahira nga istorya ni Mark Reggie Abella. Sa kamabulokon sa mga obra nining usa ka bantugang pintor, magtuo ka nga normal lang ang iyang pananaw. Apan, yeah, is it an orange? Orange? Red, Master Celso. Okay. How about this one, sir? Tapusan. Let's try this. You mean kanang letter or kanang background? Kining background. Black. Oo. Black? Yeah, actually, ang black, na maka-identify na kayo sa black. sukwahiday kini sa iyang mga nakita, kay siya usa ka colorblind. Meet Celso Pipito, usa ka bantugang pintor nga gikan sa Sugbo nga naila sa iyang makapanghinganghang obra maestra. Nataw siya sa Daan Bantayan, Cebu, apan midako sa Bukidnon ug mibalik dinhi sa Sugbo aron moskwela og fine arts. Sigon sa Sugboanong artist nga aksidenteng nakumpirmar niya nga aduna siya suliran sa pag-ila sa mga bulok sa dihang. One of those collectors are the doctors of one of our eye clinic in Cebu. Katong yung libro, kung ito siya, Sir Nick, katong para dito siya sa kanabitawang makita nila or ma-identify nila kung na-eye color deficiency ang tao. So, pagbalik niya, ngayon siya nga, uy, myself, tama kay color deficiency, kay mo man mo nakitan. Bisan pa man sa iyang kondisyon sa mata, wala kini nahimong babag aron matuman ang iyang pangandoy nga mamahimong usa ka pintor. Ang istorya ni Master Celso nagpamatuod lang nga siya ay adunay #lahira nga talento. Samtang dungantang madasig sa istorya sa kalampusan sa usa ka garbo sa Bato Sambuan nga mitapos isip top 5 sa PMMA ubos sa Masidlayag Class of 2022. Ato siyang mas mailaila og mga adlaw alas 8 sa buntag sa GMA Regional TV Live. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.